Ang nag-inusarang Dios ug ang katuyuan sa kinabuhi. Handurawa ang usa ka linya sa mga bugat nga bato nga nagsandig sa usag-usa. Kung ang matag bato nagsandig sa bato nga anaa sa luyo niini, ug ang anaa sa luyo nagsandig usab sa lain, ang tanang bato mga tumba. Aron magpabilin silang tanan nga nagbarog, kinahanglan adunay butang sa tumoy nga wala nagsandig sa bisan unsa. Usa ka butang nga kusgan kaayo, aron suungon ang tanan. Usa ka butang nga nagbarog sa iyang kaugalingon, ug wala nagdepende sa bisan unsa. Ang tanang butang sa universo sama ni anang mga bato. Sama nga ang matag bato nagsandig sa ubang mga bato aron magpabilin nga nagbarog. Ang tanang butang sa universo nagkinahanglan og daghang uban pang mga butang aron lang magpadayon sa pag-exist. Nagdepende ka sa hangin, tubig ug pagkaon. Ang pagkaon nagdepende sa yuta, ulan ug adlaw. Ang adlaw nagdepende sa mga balaod sa pisika. Bisan asa kamo tan-aw, ang usa ka butang nagdepende sa daghang ubang mga butang. Maayong gihulagway sa siyensya kini nga mga koneksyon. Gisulti niini kung giunsa pagdepende ang usa ka butang sa lain. Apan wala kini nagpasabot kung ngano nga ang tibuok linya sa mga bato nagbarog sa sinugdanan. Wala kini nagtubag sa pangutana. Unsa ang kusgan kaayo nga mokupot sa tanan? Aron masabtan kana, kinahanglan natong tan-awon lapas sa kadena sa mga nagsalig nga butang. Kinahanglan adunay usa nga nagkupot sa tanan, apan wala nagsandig ug wala nagdepende sa bisan unsa.